Usa ka pag-ampo sa pagsalig sa Dios. Kanimo, o Ginoo, ako midangop. Ayaw intawon itugot nga kaulawan ako. Matarong ka, busa luwasa intawon ako. Patalinghugi ako ug luwasa dayon ako. Padangpa ako kanimo ug panalipdi aron maluwas. Dalangpanan ko ikaw og tigpanalipod. Tungod ug alang sa imong ngalan, tultuli ug giyahi ako. Ilikay ako sa lit-ag nga giandam nila kanako, kay ikaw ang akong salipdanan. Gitugyan ko kanimo ang akong espiritu, o Ginoo, giluwas mo ako, kay Dios ka nga matinud-anon. Gikasilagan mo ang nagsimbag mga dios-dios, apan ako misalig kanimo, o Ginoo. Magmaya ug magmalipayon ako tungod sa imong gugma nga walay paglubad, kay nasayod ka sa akong mga pag-antos ug gitabangan mo ako sa akong kalisdanan. Wala mo ako itugyan sa akong mga kaaway ug gipahiluna mo ako sa dapit nga layo sa kadaot. Kaluy-i intawon ako, o Ginoo, kay ania ako sa kalisod. Gumikan sa labihan kong paghilak, nang hubag ang akong mga mata. Naluya na ako. Daw hapit na akong mamatay tungod sa kaguol, ug ang pagpunay og hilak nakakunhod sa akong mga tuig. Gumikan sa akong kalisdanan, luya na ako ug nagkagabok na ang akong kabukugan. Gibugal-bugalan ako sa akong mga kaaway ug nangahadlok kanako ang akong mga silingan. Nanglikay kanako ang akong mga kaila, managan og magpalayo sila inig kakita nila kanako sa dalan. Gikalimtan ako sa tanan, sama sa usa na ka patay. Sama ako sa buak nga kolon nga gilabay na. Gilibutan ako sa akong mga kaaway nga naghunghungay, ug nalisang ako kay naglaraw man sila sa pagpatay kanako. Apan misalig ako kanimo, o Ginoo, ikaw ang akong Dios. Anaa sa imong mga kamot ang akong kinabuhi. Luwasa ako gikan sa akong mga kaaway ug sa naglutos kanako. Kahimut-i intawon kining imong sulugoon, luwasa ako tungod sa gugma mong walay paglubad. Gisangpit ko ikaw, o Ginoo, busa ayaw itugot nga maulawan ako. Mao unta hinuoy maulawan ang mga dautan. Matak-om unta ang ilang baba didto sa kalibutan sa mga patay. Pahiluma kanang mga bakakon ug ang tanang mapahitason nga nagpasipala sa mga matarong. Pagkadagaya sa mga maayong butang nga gitagana mo sa mga nagtahod ug may kahadlok kanimo. Kahibulungan ang imong gibuhat alang niadtong midangop kanimo ug kini nakita sa tanan. Nag-uban ka kanila o gipanalipdan mo sila gikan sa daotang laraw sa mga tawo o gipahimutang mo sila sa dapit nga walay kaaway nga makabiay-biay kanila. Dayga ang Ginoo pagka kahibulungan sa gugma nga iyang gipakita kanako sa dihang gilibutan ako sa mga kaaway. Sa akong kalisang gipakaingon ko gibiyaan na niya ako. Apan gidungog diay niya ang akong pagpakitabang. Higugmaa ang Ginoo kamong mga pinili niya. Panalipdan sa Ginoo ang mga matinumanon kaniya. Apan silutan niya ang mga mapahitason sa angay kanila. Pagmalig-on ug pagmadasigon kamong tanan nga nagsalig sa Ginoo.